kapistahan ni Saint Therese of the Child Jesus. Before ang kini siyang ang kining dali kayo ang atong ganing nastong hunahuna atong namatan nga kon mga lisod kayong mahimong santos ug sayon kayong pagsulod sa impyerno. Apan si Saint Therese siya nagprove nga dili lisod ang mahimong santos. Kay diha lamang sa iyahang mga yano kay nga binuhatan yang giprove that we can be saint even to the little things that we have done here on earth. Ug gani mingon siya, I can spend my heaven by doing good on earth. I can spend my heaven on earth by doing good things on earth. Mo na nga daghan kaayo karon kay daghan king mga santos karon usan ini si Saint Therese of the Child Jesus na joyfully carrying the cross of Christ. So nagud mulihay mang kung kita kung makakontag kadungog tag cross ang atong kung nahuna ng bugat kunya lisod kaayo alsahon nga si Kristo ray makakaya nga makaalsa niya na. Apan daghan king mga santos ug usa ni ana si Saint Therese of the Child Jesus nga dili bugat ang cross, that we can carry the cross joyfully nga mahimo nga pwede ta mahimong santos bisan sa mga butang nga yano kay nato nga kipangbuhat. Ug diha sa tong ebanghelyo mga igsoon atong nadungog nga namalig ang kapituag-pito nga mga tinun-an ni Kristo. Malipayon ki sila nga nagbalita ang ato ni Kristo nga bisan ang mga yawa mipatuo kanila. Malipayon ki sila nga nagkahingilin sila mga yawa, nakapahawa sila og yawa. Apan si Kristo nagpahinomdom kanila nga dili mo angayan nga maglipay tungod kay ang yawa ni patuo kaninyo. Apan angayan kamong maglipay tungod kay inyong mga ngalan na hisulat na sa langit. Angayan ka mo maglipay, kay bulahan mo sa tanan, kay naamoy mga nakita ug naamoy mga nadungog nga wala nakita ug wala nadungog sa mga propeta ug mga hari kaniadto. Ug angayan usab niyo masabtan nga kanang gahom, kanang authority nga gihatag dinha kaninyo sa paghingilin og mga yawa would not be possible without God. Ug dili nagikan ninyo. Because sometimes we have a tendency, mga igsoon, to have a pride sa tong mga nabuhat. Kanaganing garbo na kitas tong kaugalingon that we inspired a lot of people to get closer to God. Kanang garbo kita sa kaugalingon nga daghan ta nga napabalik nga mga tao dinhi sa simbahan. Garbo kita sa tong kaugalingon kay daghan kitang na-influensyahan nga laing kinabuhi sa mga tao. Ato bayang timan-an nga ang tanan nagmalampuson, ang tanan nga atong gibuhat nahimong posible because of God. Kitang tanan nakadepende sa kaluoy ug sa gahom sa Dios. Nahimo kang epektibo kung asa ka karon nga ministry because of God's mercy and goodness. Nga wa jud tay angayan nga ikapasigarbo sa atong kaugalingon. Muna nga hagit kini kanatong tanan mga igsoon to become humble, humility, to become humble. Nga kining tanan nga atong nahimo because of God's mercy and goodness. Dili unta ni siya kanang mo'y mahimong rason nga mudako ang atong ulo ug mugamay ang atong kasing-kasing. Meaning to say, mudako ang atong ulo, mudako atong garbo ug mugamay ang atong kasing-kasing nga wa natay mugamay ang atong kapasidad to love. Mugamay ang atong kapasidad to look at things in the perspective of God. Munong igsoon nga hagit kini kanatong tanan. Kitang tanan nga naningkamot sa pagsunod ni Kristo.
kining atong mga sakripisyo pagmataog sa iyo aron pag-apil sa dawn sa kanang aurora, unta kini mahimo unta ni siyang mas mapaubsanon pa kanato. Unta kini makapahimo pa natong mas mahigugmaon. Unta kini mas makapahimo pa unta ni natong mapasayloon ngadto sa tawo nga nakapasakit kanato. Mamunga unta ni ang tanan natong gibuhat. Mamunga lamang kini kung atong gibuhat ang tanan willingly for God. Apan kung ang mga butang atong gibuhat for our own pride, bisag unsaon panimo dagpaningkamot dili jud na siya mamunga. Muna nga atong hinumduman mga igsoon, atong i-purify ang atong intention karon. Kining tanan nga akong gibuhat, is it to glorify God or to glorify my pride? Is it for my salvation or para lang sa pagluwas sa akong ngalan, for my reputation? Muna nga sa pagpadayon natong santo, sa padayon kita pag-ampo sa sagusa, na unta kita, we can understand how blessed we are. We can see kining mga butang, mga buot ipakita sa Dios dinhi kanato, nga kita makadungog sa mga mensahe nga buot ipadungog ni Kristo dinhi kanato. Hinaot pa unta, palihog manindog,